Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes og pitsa 20 na buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. O gas dili pa ta malimot ay countdown pali ay. Ang atong countdown mga higala napo na lang gyud kaadlaw. Sa di pa maghunyo 30, sa dili pa hingpit nga makanaog na si Gobernador Gwendolyn Garcia diha sa Kapitolyo. Kay pakanaogon na siya sa mga tao base sa konstitusyon. Straight to the base point. sa atong balaod. So alas 12 sa Udto, 12 o'clock sa June 30, mo check out na ka, Gob Gwen? check out na, wa na extension. Ato lang niagi katawa mga sukin tig paminaw. Kay di na mada nga moingon nga gitikasan. Gitikasan sa makina. Una-una niya mga higalag suspenso sa ombudsman iyang gipasanginlan sa presidente kanhi presidente Rodrigo Duterte. Kay kini ang iyang giingon may gala mga Duterte ni. Kay ang nipasakag kaso kuno ang presidente sa mga rider sa mga Duterte. Unya naghukom ini sa ombudsman kadtos Martires nga tinudo sa mga Duterte. So unsaon ta man na to na mas dahig gipasanginlan. Kadugayan mga higala mura og wa man mo kubit sila. Iyang giduhig si Martin Romualdez. Karon mga kaigsuonan ining problema nga ni ay pagkapilde ang amang si Duterte digong may pasanginlan, wa na sa lain na una-una ang theory mahigala ang makina mao ay gipasanginlan. Ato ning isgutan ro butaga mahigala asa mang makinaha adto Governor Gwen. Unahon na to siguro tong liluan. Kay labon ditong liluan to amang Cristina imong anak na ay mong umagad si Duke Frasco kanang liluan ilaman ng baluarte kaha di ay. So kumplito man nagbantay ng liluan nya perti man yung pagkalubunga diha ni Pambari 4. So kana din siguro may itong unahog ihap. Kini mong protesta delikado pa unya. Nag-ablis baluta, nag-ihap may galag recount. Delikado mo samot kagabiyaan. Kaya ang usama higala ka kandidato nga wa mga higalay capacity o giya pangiinan nga huyo kay nuisance kuno. Mauna hinuoy do na karoy access nga to sa makina. Wa gaba. Ang ikaw kumplito kag mga mayor wa goy tanan mayors kalungsuran imo. Tanan mayors kalungsuran imo kumplito kag mga watchers. Kay ikaw gud maoy standard bearers administrasyon. Kumplito mga watchers. Kumplito mga leaders. Unya paghuman karon maingon nga mo'y gitikasan. Wala mabantay itong makinahan. Unsa man itong makina human sa ilang final testing and sealing day. Asa man dito? Di ba doon na may mga pulis na nagbantay? Sulti imi asa makinaha kuno adto nga doon na bay switching sa makina. Lahit naman ko sa una gud nga ang ballot box gikawat. Kagaling pagtagad robotaga makagalaan. Kadtong baluta sa pinamungahan nga nalangan. Dito nimo may gamiton nga mao na lang toy hinungdan nga kwan. Nga na problema si Pambari 4 may galang ng dugay kay nalangan pa ang proclamation kay nalangan tong sa pinamungahan. Dito mao imon ipasumangin lang nimo nga mao toy hinungdan. Ang kadako mga higala sa Gintang. Ang kadako sa Biya may gala nga hapit mo 400,000 ka mga buto bida. Bingon bitaw to sila may galang kampong Pambari 4 nga
kanang sa pinamungahan nga dugay bisag ihatag na lang ni Governor Gwen tanan kanang butong wa pa mo ihatag na lang niya. Bisag ihatag patanan di gyud daog. Samo kana nga asa man dapita. Hain man dapita ang makina nga nagbisgo. Mo ni dakong pangutana ron. O maingon ta nga dunay mga technician din nga unsa man nasabot. Hay man nga may ang way access mo na pasanginlan karon. Unya ang kanang labaws kumilik lihan niya mo apelyido Garcia. Aron butaga tagan tanig pagtagad mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa laing balita ang Cebu Archdiocese formal nang nipahibaw sa bagong assignments sa kaparian ubos sa Archdiocese nga mo epekto na kini sa buwan sa Agosto subay sa matag-unom ka tuig nga general reshuffling. Straight to the point. Naapil na tong amigo si kinini ang Gonzalo Candado. Padre Salo gikan sa bukid nga bahin sa Danao. Wala ba'y signal dito sa iyang parokya. Di ana gibalhin na mahigala sa bukid gihapon sa Haklupan Talisay. Straight to the point. Pero murag na signal na diha napita pad. Dul-duol na napitay noon. No? Okay, so huwag ang ubang kaparian si Monsignor Joseph Tan magdiya sa may Santo Rosario. So ibalhin na mga higala no kay doon na may reshuffling nahitabo god mga kaigsunan. Og si Father Isaias Hirali na sa dapit sa Kapitol. Okay, so ubay-ubay na mahigala mga kwan daghang mga kausaban nilo natantanawon mga higala no. Sa pikas bahin laing balita na ilula nga abortionista og duha ka mga kauban ini na dakpan sa entrapment operation sa kapulisan. Sod ni sa usa ka in sa barangay Karita ning Dakbayan sa Subo kagahapon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin sa mga higala, Governor-elect Pam Bariccuatro way supak pagbutang og station sa bus rapid transit duol sa Kapitolyo apan gipaniguro nini nga mapreserbar ang cultural heritage sa Kapitolyo. Straight to the point. Padayon na gid ni, no? Pam Bariccuatro naman mahigala mo oy governor. Kadto bitang pagkabungkaga sa BRT station diri sa kwan dapit sa Kapitolyo day magduda gyud kang Gwen unsa bay hinungdan nga murag bata bitaw gisapot nga kanang niligid bitaw nga nagkisi-kisi. Dahan gito kayo Governor Gwen ngano gito nga imong gipatangtang nga kamo may nag-uban ni BBM nagunit-gunit mong pala kay nag-groundbreaking sa BRT. Okay man ka ngano man nimo supak kadaan sa pangtatuma sugod og tarok. Sa dihang gitarok na sa dihang hapit na mahuman nakagasto nagpila ka milyon imong gipatangtang ano man to Gob. Mo na magduda ang mga tao. Unsa man to ngano man to? Pila man tong kantidara? Pila na may nagasto adto? Pila ka milyon naman to? Natukod na hinuon may pagpatangtang nimo. Saan klasiha ka nga pagkatao? Kausik sa kwartas gobyerno pagsugod pa lang tato. Ayaw din kay makasalipod sa Kapitolyo. O ibalhin to daan. Adili hinaykan. Mo na magduda ang mga tao nga tinuod yung kato nga nabalaka ka makasalipod sa Kapitolyo or murag alkansi kang napita. O unsa man wa ka gi-appeal sa wa ka gi-appeal unsa man sa kining sa sabot. Lagi ka lang ni katawa mga higala ato ni hatagag pagtagad robutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Vice Presidente Sara Duterte ni pahibaw ng daan nga dili usab kini mutambong sa ikaupat nga State of the Nation Address kunsuna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong Hulyo 28. Straight to the point. Ato sa ipadayong paghisgot may galang impeachment nga hisgutanan ni Vice President Sara Duterte. Og ingon sa may gala ang problema padayong bombardiyo karon sa Israel og ingon man sa Iran. Karong adlaw exactly usa ka semana ang nahitabo may gala nga pagbombardiyo no kay dugay naman ilang panagsangka sa Israel mga higala og sa Iran. Pero ang pag ang airstrike nga gihimo may gala sa Israel ngadtong labay nga Biyernes karon exactly Biyernes asad sumad na mahigala og kini ni ang daw layo pa mga higala nga dunay kasulbaran kining gira tali may gala sa Iran ug Israel. Straight to the point. Ang problema ini ang mga nasod nga directly affected ini mong gira ang Israel ug Iran
Dito na, nag-uwan mga higala mga missiles. Ang mga nasod nga directly affected, magbantay gihapon, apektado ta, labi na sa natal sa ekonomiya, gumikan sa pagtaas sa presyo sa gasolina. Straight to the point. Taas ang gasolina, mutaas ang pritihan. Ngani, doon na kamanduan ng LTFRB. Nga doon piso across the board. Nga kinini ang uminto sa pritihan. Gumikan sa pagtaas sa kining matawag na ito mahigala o presyo sa lana dito sa world market. Straight to the point. Ingon man, ang laing problema pagpamauli sa ito mga OFWs. Kay miingon na nga mo pahigayo na o repatriation. Mamauli, manghigala, gumikan sa kakuyaw. Dito sa maong mga lugar. Straight to the point. Kini guban pang mga sikutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon, DYHP lagi haron. Kayong Diyos o ganatawan, maui aong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo komentaryo, wala panigilan, patas lang na pagserbisyo. O DYHP, sa iskondo sa dahil sa inyong mga radyo. Nagulas na nabalita, numero 1 sa lagana, ang DYHP na, kanulita sa liganta. Nauban ka, DYHP na, kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Straight to the point.